Pito ka mga barangay kapitan sa Lapu-Lapu City gipasaka og Kaso'ng Perjury ni Lapu-Lapu City Mayor Ahong ug laing unom ka mga key officers sa Lapu-Lapu City Hall. Siloan meron dina adunay live report. May Yeslan kining kasong gisangat mao ang tubag sa mayor ug sa unom ka mga key officers sa City Hall nga unang gireklamo og malversation of public funds o kalapasan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Alas 11 kaganihang buntag, giduso sa City Prosecutor's Office ang kasong perjury batok kang ABC President Eduardo Quezon, Kapitan Eleanor Fontanoza sa Barangay Gunob, Kapitan Regina Ibanez sa Look, Triponia Abayan sa Tungasan, Joselito Tibon sa Suba Basbas, Reynaldo Tampos sa Kanhulaw ug Rosalino Abing sa Maribago. Uban ni Lapu-Lapu City Mayor Ahong sa pagduso og kaso sila si Attorney James Saison, Claire Cabalda, Engineer Romeo Berame nga mga opisyal ug sakop sa Bids and Awards Committee. Wala makatambong sa pagduso sa kaso si Ronald Malacora, Vice Chair sa Bids and Awards Committee. Samtang ang laing sakop sa BAC nga si Dr. Nestor Tunyakaw mipanaw na sa miagi pang tuig. Miuban sa pagduso sa kaso sila si Annabeth Quizon, kinsa maoy acting head sa CSWD kaniadto ug si Najel Banyasya nga maoy pangu sa Disaster Risk Reduction and Management Office sa Lapu-Lapu City. Matud sa ilang mga legal counsel, Attorney Omar Ridula ug Attorney George Esparagoza nga ang pagpamakaklang ang gihimo nila ni Quizon ug kaubanan ug kun pasagdan lang kini magtuon niya ang publiko nga kini tinuod. I-question nila ang katong procurement nato during the pandemic. Now in their complaint, daghang kay silang mga statements nga gihimo nga bakak, no? Ilang gikuhaan, ilang gipunan. So in the process, they perjured themselves, no? They made unlawful statements to support their complaint against Mayor Ahong. Take note that the mayor is not the legal custodian of these funds. He has nothing to do with this. That is not part of his duties and functions of his office. Secondly, the one in custody of these funds is the treasurer's office, the accounting department, the budget office. But take note that these particular offices were never included. Wala na muluwat og pamahayag pa ang unom ka mga key officers sa City Hall. Sa pag-file sa kaso, they're always mentioning the COA agency, no, nga gikan ni sa source sa COA, but in fairness sa record sa COA wa gid tay makitaan. So wala giingon nga gibutang-butangan lang tan nila. Samtang ang kumpaniyang Heritage nga gilambigit usab sa kasong malversation of public funds ug Anti-Graft and Corrupt Practices Act nga unang gipasaka sa pito ka mga barangay kapitan sa ilang opisyal nga pamahayag. Miingon nga samtang usa sila ka furniture company, lehitimo usab ang ilang retail sales of goods and general merchandise, lakip na ang essential ug non-essential products. Laing punto nga gilatid sa ilang official statement nga samtang si Ms. Sunshine Lim usa ka appointee isip commissioner sa Tourism, Cultural and Historical Affairs, ang Heritage ang ilang kompanya, lahi ang juridical entity. Sa pagkakaron, giandam na sa kompanya ang ilang depensa o gitun-an na usab nila ang posibleng pagsangat og kasong kriminal, sibil ug administratiba batok sa mga opisyal nga nakahatag og bansya sa pangan sa kompanya. Di lang sa pagtakip COVID bomb, at least makabasa po tayo. Wala pa hinuon makuhai sa ilang habig ang laing unom ka mga barangay kapitan. Lanhayan sa musunod nga mga adlaw, dugang kaso pa ang ipasaka batok sa pito ka mga barangay kapitan. Ugusan na niini ang grave oral defamation in relation to cybercrime. Lan? Daghang salamat Loan May Rondina.